Dami nag-grocery me sa Atlantic Superstore. Kay Sabado man karon. Kana na? O kanay Doritos. Nga, mura Pringles style ba? Oh, good, pretty good. Mahal man ano? Mahal mo na yan. Mamalit new groceries. Unsa? Unsa man na? Noodles na. Noodles na. Pila. Shrimp flavor. Oh, pwede pod ka na. Pila may itong paliton ano? Chicken. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Unom lamang, unom kutob. Usaso sa kadlaw. Unom kutob Sabado. Supaw. Siupaw. Ano ka na? Dili ko itong barbecue sauce. Hamtong ko ang chichirya. Nay nakakaon ko chichirya kami ni Joe gahapon ni order siya sa Bulorama lamia oy. Hampi-dampi nga onion rings o sweet and sour. O sour cream. Kulit ka? Gatas. Ano na din? Ayun palaya guys, paborito. Palaya. Ampalaya. Idol. Ini. Gusto ko to. Sarap to. O kana ra usa kadaghan man. Oh. Tahan ta. Gana na. Wine. Unsa? Wine? Beer ba? Bira? Hindi na mag-usa mo, inom ka? Na, diha, beer. Pila tong beer ni mas bahay? Na apa, di oy, di na mahordalhon man. Hindi ka to na sa bahay. Adjaw, kaya kinuhaan na to.
O, bay, butang na diri. Diyan sa may mong bag, aw. Ano ma, doon nagdada ka? Ako, kaya plano, hindi ka, no? Mao. Kadaghan na ni, masigo baka ni sa mong bag. Dire lagi. Uy, yung palit makana, ang panahurot na dahi. Nag-sale. Oh, diha. Kantos. Tama na nadas ko an. Mo pa na puno pa man. Binuang. Oh, among ibayran ang film na eh. 117. Kamayra. Kada simana mata 100 kapin. Biraha. May bugas ni mo. Uy, kabugnaw ba? Silan, mura magmamaak. Lagi, manusok. Pagbira. May gamit ng resibo. Likod. Saan mo na eh? Kasa. Oh, ito rin oh. Video. Oh. Video mo na. Para pati ma-upload eh. Aroy. Dili lang ng uban, kananggaan. Be, hamin to be. Ako nang imo cheese, dili na may alsa hamin. Pwede na dili. Oh, pwede pa na diri me. Dili ka ng bugas des so ana. Pwede na akong guntan. Behar ng guntan sa tubangan. Bugas. Ha? Oh. Si Otso. Oh. Manamay grocery. Okay. Tugnaw man. Tugnaw siya, guys. Okay. Nagahong ka kunis. Sakit ang kamot.